Kaya kalima mo, sa tanda na wala na ka mo kabala ko. Wala ko kabala. Ari ako na. Ari ako na. Ikaw yung ma'am, ikaw yung ma'am. Okay. Yes, mayong gabi gali sa inyo mga kamatonong oras 6:30 na gali sa gabi Are, enjoy ka mo gali before ta na kamera no te. Okay, sino gali ngalan mo? Kristen, pakilala ka mo mga kamaton. Ako pala si Leo Pogi. Okay. Pakilala. Ano yung isa mo? Pakilala ka gusto nyo kiti vlog ko. Yes, so mga kamaton na on board this vlog sa ICC guys ano, mapapisteg gali ka na zero. Yes. Ano, shout out yung mga shout out kayo do atat na atat yung mga Shout out kay Rene Janda. Ang dako po yung amigo. Okay, shout out lang, no bad Si Toto. Sige. Amigo na mo si Toto. Shout out lang da. Okay, mama. Okay, so ikaw yung gwapa? Shout. Yo, yakaw, kita tatat na ka mo. Sige na. Magkita ka muna sa buong mundo. Sige, i-upload yun. Sige. Shout out kay mama. Mama ko matuon ko. Di gali. Ikaw yung kat. So, ganyan mo kayo eskwela. Labas number 1. Sa lapas. Wala ka. Yung anon ka pag-inayot. Pag ina mga ilunganon yung pag-inayot. Kasi mana mo po. Sige, sa tato mo. Do ako lang yung di makano sa inyo yan. Sige, be. Oh. Pag kilala na bago magkuhan, ano na sa taot. Sige. So mga kamaton, gindela ni kami mo, mapapestib ni kami mo. Ano naman ta sa pestib? Malaga. Yes. So, boss may klase na, no? Ano, hasta, nakamodest na mag-close na gini, banding-banding ka ba? Mga 7:30 siguro mapuli kami mag 7:30. Okay. Dito ka tiplano pa man 7:30? Boss may klase naman mo na, naman dado damo yan. Sa taot sinyo mga classmate kayo sa London, kag sa Lapas High School. Lapas High School na, pag-idait, no? Yes. Okay. Shout out Sige, kay gusto nyo gino. Ang bali berber shout out da Ikaw yung mga ba? Ang bali berber shout out da kano kay Danica kag kay Chris. Kag kay Yana. Okay. Shout out sa ma'am, shout out sa ma'am. Di kaya intraman ka mo sa kwan, sa tribo nyo? Yes. Ano yung pag-idait? Drummers, Ilong na doon. Okay. Ay, lunganon kaya, ma'am. Yes. Okay. So, Ano yung mo tribo daw? ako, yung pag-idait ko. Nata. Nagalapas man ko. Yes, si Matong nagalapas. Kasi pag-idait man eh. Nagalapas sekreto na. Oo. Then So, ay ari na kami di sa festival. ay na kami sa festival guys. Medyo marubante na yung kumain, no? Subscribe ka mo tita. Sige, sa Like tayo. and subscribe. At malangan manok. Subscribe ka mo kay ano ganin mo pangalan ko ha. Ako si Maton. Ako na. Maton, buhay taxi driver. Like and share. Like and share. Like and share. your basket. Belgli. So, enjoy lang nila mga bata, mga kamoto na ning malagaw di sa festival. Eh, bago maglagaw, kaon ka man na yun, no? Yes. So, amo ni. Let's go Vikings. Ari naman, naog na di sila mga kamoto na. Are. Kaya kalima mo, sa tanda na wala na ka mo kabala ko. Wala. Ari ako na. Ari ako na. Shout out na. Shout out. Ikaw yung ma'am. Ma'am, shout out. Okay. Shout out. Liwat. Shout out. Padayon na sa vlog. Yes. God bless. Support na natin kami dyan. Yes. Like kami karoon. Share na. Thank you sa pag-onboard ha. Thank you. Sige na. Okay na. Thank you. Dito. Okay. Thank you. Okay. Enjoy lang mga bata. Hindi mga kamata na. Ari ang Festive Mall. Yes.
So, enjoy lang mga bata, gali mga kamaton ah. Okay. Sari. Amo na ang festive mall. Ato na sila niyo. Thank you sa mga on board nyo sa akong mga gwapito, kagwapita. ah. Mga pila ta din sa aton nga pilahan gali, ari amo nga pilahan gali mga kamaton. Yes. So, bantay ta. Daw mo pa sa iro mga kamaton, masunod din sa pilahan no ah. Okay. Muli nga mga pilahan di sa festive mall mga kamaton. Thank you sa inyo mga gwapito kagwapita sa pag-on board sa ako na. Atat na atat ka mo nga ma-vlog-vlog ka. Ate ane may kamera daw medyo ang volume ta daw nalubat ako. Yes, so thank you sa inyo mga gwapa kag mga gwapo na. Thank you kay Ari na si Maton sa festive mall kapila base ko nari pa man kamo di baka gwako kamo naman magsakay. Thank you, thank you. Ari ko sa pilahan magulad din ako baka mga kamaton nga gwapito kag bapahon nga kamaton nga sa iro. Ito na, nakauna ito ko. Yes. So, ari na kita. Ang gusto ko. Jadi rabang kita sa iro nga ako nga kamaton sa nagwa. Mas sa bawo. Yes. Tadi saka anay mabantita. Bantita na yung mga kamaton na. Okay, enjoy lang si Maton sing aton nga obra niyo. Dani mo po kayo, ko kadali lang mo, kali kay gusto sing mga kamaton niya, i-vlog itabi mo. Yes, so amo na yan. Sakto na naga bandan maka-vlog ka. Yes, so bapa naka-vlog ulit ko si mo. Shout out. Shout out kay Lucky Boy. Shout out. Yes, so magulan na agda ko nga na-vlog nga mga pasahero ko. So, ako na kamaton. Thank you. Bayad na mo. Yes. libre sa kayo si Maton magulan. Yes, so thank you gali kamaton. Thank you sa inyo kag thank you sa viewer ko kag subscriber gali kamaton. Thank you kag mayong God is sa inyo mga kamaton. So, ayun na, yung nasipin na dito guys. Kasi ka mga kamaton na salamat kag mayong gabi. Thank you.